mamisita mangha rana pa, magdalag buwak ug kantahan mo pa, magatang pagyud ang ginikanan niya. Dili ka makadiskarte kay nagbantay sila. Karon kay high-tech na ang panahon, bagat-bagaton na lang kuntakon sa cellphone. Ilaro lang ang ginikanan, nagtuog ni eskwela pero sa uyab gitabana. Mura na lag duwa-duwa ang kaminyoon karon, kay kung mapul-ana maguwag lang gyud dayon. Maluoy na lang ta sa ilang mga anak, mudako nga daghay bisyo tungod sa gibuhat nyo. Daghan na ang gipaangkan sa panahon karon, kay tungod giuna man ang malawas nung buluhaton. Unya pasaligan sa lalaking bakakon, mauday ayaw palabi sa lawas nung buluhaton. Sulti panilula nako sa una, nga paghinay-hinay kung parti sa gugma, kay dangog yun ang kalibutan. Kay basig madalin aska o basulan mo pa, mas nindot gyud sa una, kay daghan jud ang magdugay pa. Dili pareho karon nga lawas nung buluhaton na.